Grabe si Lia rin. Discretor rin si Lia, oy. Bisikleta oray. Dito na kaang panimbili boy. Tara may kay pa. Tama ka, testing ka tara. Patay ka na. Bigyan mo na. Ano mo na? Ano mo kamalakan? Diba naman eh? Chocolate pa ba din na? Ano na gila ka naman kamalakan? Kiraw. Oy! Oy! Uy, ay sa daro. Uy, dito. Sabi mo. Ato may siya danaw. Gi-invitar mi sa Chassis Work Decal sa Naparel o sa DXC13. Yeah! Og diya kami kay diya kamo kay mga rampa pa may. Yes! Leo. Mga to tagdanaw, dalan? Yes! Nay nanay na tong outfit. Yes. Magilis guro tayo kay dita pa saktos mimi oy. Lagi pa ako gumigas eh. Magilis daw. Di ko tapos saktos mimi. Umagaon diya sa mo kay mag-ilis kami kay di mi pasakyon sa Inday Meme. Goodbye tomorrow morning. Wow! Naranita sa Chassis Work Decal sa Naparel mga kaon. Og daratong vitamins. Naadi tay bunyagan ron mga kaon. Ano na sili? Oy! Ano na bunyag? Ako kada bunyagan na. Ikaw! Bunyaganan! Ana. Bunyaganan na! Apil bunyag. Kana, mana bunyag? Mana. Bago mo rin tao lagi! Kapit na lang ka tao pa siya. Amo rin yung bunyag! Sa pagbunyag. Turot na. Pagbunyag, ibotos pare ang buhok. Salamat kayo sa Biliboy mga kaon. Okay, tagami ni. Salamat din ni Rap Baring Tundag. Salamat kayo sa sponsor. Pastakan nyo na yung mayong dagang sili. Dagang sili ko no. Hoy, bunyagana pa rin itong... Budyo na, bunyagan na sana. Dara dito ang mga amigo na to nga kuhan. Nagyaya sa Chassis Works. Si Agaon John Ray, si Agaon Chandre taga Kanaw. Og si Michelle Manglipag. John Ray Chassis, salamat kayo sa John Ray. O sa may shoutout na wagon. Shoutout ko sa akong amigo nga kuan si Dondon Kapin. Tagiya sa DX13. Oh, Dexter, shoutout na DX13. Agaon doon kapin. Pala mga pating na, basta bawi oras na sa buhok. Grabe, ang kahangol, abot na no. Sili mas. Angol ko kayo. Si Tinggoy. Ako ang suki. Angol lagi mo Tinggoy gano. Apay ha. Buhok, magdagas niyo. Ay, sige, yaw dia, imunta sa dia. Ay, katawa. Hoy, bisa na po ko yung Tinggoy ha. Grabe Tinggoy, ano lang si Tinggoy. Gilit. Ay, tay, katawa ba? Baka kayo. Dali ba? Dali dia. Ay, sige, yaw dia, imunta sa dia. Yeah. Turn me up. Yeah. Ooh, ooh, ooh. I'm on the way up. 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 Been a long, long time coming, but I'm on the way up. Been a long, long time coming, but I'm on the way up. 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 Mga gaw, tanaw tanay sili sa Biliboy. Allah. Lah, tanagi demonyo. Ano? Matay tinuod. Ay, muta oy. Oh, dapat buwan oy. Matay gilupig man ang bahos litson. Grabe si Lia rin. Discretor ni si Lia oy. Bisikleta oray. Oy. Dili lang mo. Oh, napagire sila yung ano? Billy Boy, sukang pure spicy. Tingan to Nick, spicy bigid ang suka sa Billy Boy. Mira may lang Billy oh. Mga gaon, butangan na itong sukat, Biliboy.
Mga gaon, iting na! Isingin ko raw ng Biliboy ko raw. Dito rin ka ang paling Biliboy. Di, ang bunyaganan. Tara. Ikaw nun, bang. Sila ka na. Kana. Tawag ka na? Piyong na, piyong. Di mo na hilak. Ang butang niya. Mga gaon, testing nga ito na Wow man lang. Hang na. Sunod, butang ngayon ko sa Ang bakulo. Bunyaganan. Bunyaganan, Ji. Atong talawa ng sili sa mga marat, mga gaon. Dakuha na na. Away, tak. Hey, Tingnan mo, ginisting ko eh. Ako dali. Sa Biliboy. Salamat sa Bilitsong Bili. Oh. Panington ta bugnaw ani. Yes, pwede ba? Brad! Kana? Ito lang kay paig na kana kay. Patay ka na. Yan do, ya. Okay kayo. Kaya Hindi mo na hanga. Hindi tandunggan. Hanga. Nagsabaw na. Ano mo na? ano mo kamanakan? Nagtalikod na. Tapos kayo pag-una. Tayo, pero yung manugay, di ka ba daw? Lagi lang naman. Lagi lang na. Ito na sipon. Naila, dyan piniyari nila na yan. Brad! Gi kanan. Gabay naman eh. Sokol na naman asgot. Sokol na naman asgot. Sokol na naman asgot. Sokol lagi na ama. Di sokol. Sokol din pa pati sa naon niya. Pero, awa, layo na kayo ba? Awa, layo na kayo. Gusto mo, gusto mo. Ano lagi ako, hindi mata. Lamay ka timpla Biliboy mga kam, pero wayang. Guys, sana ako Jackson mga ba? Kanang rider ba? Rider ba? Ano, nagiging ka naman kaman. Kiraw. Uy! Ano mga Lakal na ani. Habing lami agad Biliboy, kuninita na. Tubig ma, ano yan, ang Michael. Wala kin, tubig ma. Matay, lami agad Biliboy gud. Lami agad Biliboy. Tagas mo order na Biliboy. Order na mo. Mga kaon, lidik na, wow! Mga agaw, i-torture na naman sa akong mansion. Agwaw na ako kiring. Dara si atong amigo Sir Dondon. Baby, I adore you. Ain't no way before you. If bad things befall you, I'll be there to hold you. Baby, I adore you. Ain't no way before you. If bad things befall you. Shoutout! Og shoutout lang kong Waron Sucauno from Bacolod, Lanao del Norte. Og ni Nestor Seno, Tinago Vibes, Angel Tiisan, Barcinal Gisiri. Shoutout! Shoutout kang Boss Juba og Giovanni Guintibano, Ronel Baluka, Shirley Niles Lim from Malaybalay City, Bukidnon, Tarte family and Quijada family from Soligao del Sur, Kyle Andrian Ribisa Panagiton from Rizal, Ray Tokero, Miralona Bisaya Vlog from Bukidnon, Dugangan og ang Margati Vlog. Shoutout ni mga gaon. Shout out ni Mark Anthony Bunto, Ray Tihomi from Iloilo, og ni Leonard Ambot from Leyte, og Nathaniel Katibi, og shout out ko sa umigo na si Juban Almadin. Shout out. Shoutout ni Jubilin Mabasa. Shoutout. Shoutout kang Elmer Bolias from Magahan, Baybay City, Leyte. O kang
Almar Amor from Talisay, Misamis Oriental ug kang Rica Bugs ug kang Zerob Gloria. Shout out. Shout out Chaja Kulin from Cavite, Jumil Badayos from Kalunasan, Milnada from Claver Surigao del Norte, Delina family from Iloilo, Junalyn Visanda, Bibi Liam, og sa mga puging katrabaho ni Gerald Dinoy sa Kuhako from Davao City, Rosasinya and Pahid family from Burias Island, Percy Tinyo from Kibada, Kibangay, Lantapan, Bukidnon, Beler family, Rachel Beler and Chito Bilirante Labusta, Janice Abelanida from Makati City, Bibi Lucas and Lalats ni Bay from Talisay City, Cebu, o kang Austin Hamuralin from Bicol, Sorsogon City. Shout out! Sa wapa ma shout out dia, comment lang mo otro. Wow!